Alam ko kamo sa tima nga nagulahan, daghan ang gitawag, pero gamay ra ang pilion sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Matamputa, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, dagang salamat o Dios sa imong pagkamaayo, salamat Ginoo nga dianag kansab kami Ginoo nagatuon sa imong mga pulong. Praise God, hallelujah. Ikaw Ginoo magauban ka namo Ginoo Dios ang imong pulong balaan Ginoo. Apan ako Ginoo Dios kay imong gigamit karon dili ko angay dili ko angay o Dios nga muga mo musulti sa imong mga pulong apan Ginoo. Himo ako Ginoo nga angayan diha sa imong atubangan Lord God. Limpyohi ang akong kasing-kasing, limpyohi Ginoo akong hunahuna. Himo Ginoo nga diktaran nimo Ginoo akong bakba Ginoo Dios nga ako Ginoo. Imo Ginoong pasultihon sa gusto nimong ipasulti ngadto sa imong mga katawan. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Bisan pa man ang mga kasing-kasing Ginoo sa mga katawhan nimo Ginoo dinhi sa balungagan. Ikaw Ginoo Dios magkaandam silang kasing-kasing Ginoo. Basta na ang mga pulong Ginoo nga imo Ginoong nga ila Ginoong mabati o Dios. Himo nga Ginoo Dios kay kini mosulod sa ilang mga kasing-kasing ug mahimo kining magawi nila Ginoo dihas pag-alagad kanimo. Dalaygon ka ibalik na kung dungog himaya di lamang sa imong pangalan in Jesus name. Amen. Praise God. Magpalingkod mo kanan. Ang atong tima nagwalan mga igsoon ko nga daghan ang gitawag pero gamay ra ang pilion. Praise God. Kung sa man kining daghan ang gitawag pero gamay ra ang gipili. Amen. Praise God. Mura ni nahinumduman ako sa una samtang dito kog Manila mga igsoon ko. Praise God. Hallelujah. Dawat ang kog trabaho. Nang-apply ko sa mga agency. Praise God. Diya sa Taguig. Nang-apply ko. O daghan mi ato mga igsoon ko, praise God, nag-apply. Pero ang nahimo nga nadawat, 5 ra. Praise God. 5 ra mi. Diya sa praise God kanang mall diya sa Taguig mga igsoon ko sa Ortigas. Diya ko nag-apply mga igsoon ko nga kana ang budigiro ba sa mga sa SM. Praise God. Kanang Mega Mall. Nag-apply ko diha. Daghan mi mga igsoon ko mga 53 mi. Pero ang gipili ni adto mga igsoon ko nga nakasulod 5 ra. Murag may ngunani ra gyapon mga igsoon ko nga sa giingon nga daghan ang gitawag pero gamay ra ang gipili. No? Praise God, hallelujah. Kung atong sabton mga igsoon ko, ang agency mga igsoon ko nagsigi nag-come here, nagsigi nagtawag mga kaigsoon ko sa mga playay. Pero pag abot nimo dito sa pag-apply nimo mga kaigsoon ko, buagi sa kag interview, no? Amen. Interviewon ka sa imong sa maong agency una, ang agency mo interview nimo. Pag ikaduha mga kaigsoon ko kung okay ka sa agency mga kaigsoon ko, hallelujah, interviewon ko ka dito mismo sa maong kumpanya nga imong applyan. Praise God. O dito sa imong applyan mga kaigsoon ko, hallelujah, naa siya'y mga requirements nga gusto nga himuon sa maong kumpanya, no? Hallelujah. Praise God. Ang data mo mga kaigsoon ko, hallelujah, nga diha sa pag-interview, kung magkamali gani ka sa interview mga kaigsoon ko, hallelujah, dili gyud ka iya dawaton. Amen. Praise God. Kasabtan na nato, no? Kung ana mga kaigsoon ko, hallelujah, ang proseso. So, kanang giingon nga daghan ang gitawag, pero gamay ra ang gipili. Praise God. Mo na say maong paghimo nga pag gitawag pa nila pagsala ba. Sige tawag kana. Amen. Amen. Kana bang pilion gyud ang sakto ug angayan nga tawo. Go giayag ba giayag. Praise God. Gipili ang pinakagagmay kung ato pagtingod ang hallelujah. Gipili ang dapat nga angayan nga pilion. Praise God. Hallelujah. O sa atong gibasa mga kaigsoon ko, hallelujah, dinhi sa Mateo 22:1, ako atong basahon mga kaigsoon ko nga ang kaluwasan, ang atong pag-alagad sa Ginoo mga kaigsoon ko, ang kaluwasan nga gihatag sa Dios mga kaigsoon ko, daw sama sa usa ka sumbingay mahitungod sa kumbira. Amen. Kana bang kasal ba? Praise God. Sa diha nga kung naay kasal nga mahitabo mga kaigsoon ko, hallelujah, di gyud ka basta-basta nga mosunod dito nga wala ka imbitaha. Amen. Diba? Hallelujah. Naagid kay invitation letter nga imong paghimuon dito sa maong kastronon aron nga ikaw nga
Kung pasabot nga ikaw, imbitado ni anak nga mga kasal. Praise God, hallelujah. Parang murag ka na ang sa Thanksgiving sa Carmen. Praise God, hallelujah. Iimbitar ta, yung mga tuta. Pero amot lang, kung magkaato ko may iksaon ko kay murag mo trabaho ko. Kay Lunes, absent ko. Pagkaabot og Miyerkules, absent na po. Daghan mi bayro nun. Praise God, hallelujah. Hindi ka balatan, mga iksaon ko, praise God. Unsa una ko paghimo, o paghimo nga, unsa una ko pag manage sa akong panahon. Praise the Lord, hallelujah. O kini mga kaigsoon ko sa atong gibasa dinhi sa Mateo 22. Ingon dinhi 22:1 o kanila misulti si Jesus pag-usab pinaagi sa mga sambingay nga nagaingon. Ang kingharian sa langit sama sa usa ka hari nga naghimo kumbira sa kasal alang sa iyang mga anak nga lalaki. Mao ni siya mga kaigsoon ko nga ang gingharian kuno sa Dios gipakasama sa usa ka kasal. Di ra madugay mga kaigsoon ko, hallelujah. Gikasal ang anak ni Pastor Harlon. Praise God, hallelujah. Katong Biyernes. Praise God, hallelujah. O kana mga kaigsoon ko, hallelujah. Naagi siya preparasyon ni anak nga mga panahon. Praise God. O nagsungko ang iyang ulipon sa pagtawag sa mga dinapit sa kumbira sa kasal. Apan nagdumili sila sa pagtambong. Praise God. Atong nakita mga kaigsoon ko, hallelujah, nga samtang layo pa gani ang kasal, kada bang kumbira mga kaigsoon ko, hallelujah, ang mga invitation letter ana mag-advance ba? Mga isa pa kabuan siguro ang kasal, do anay invitation nga gihatag alang sa mga mutambong anang kasal. Praise God, hallelujah. Muna siya nga sa diha nga nag-imbitar ang maong hari mga kaigsoon ko, hallelujah. Praise God. Ang mga giimbitar mga kaigsoon ko, hallelujah, wala nagdumili sa pagtambong kanang di sila mo attend ba. Ako ta kung di sila nga di man sila mo attend nga kung ingon kag kumbira mga kaigsoon ko, hallelujah, na ang kalipay dinaa. Na ang pagkaon mga kaigsoon ko, kalipay ug ang tanan mga kaigsoon ko nagkahiusa sa kalipay. Yes. No? Hallelujah. Praise God. Mo na siya. O kanang mga giimbitar mga kaigsoon ko, hallelujah, nagdumili sa pagtambong sa maong kasal. Hallelujah. O ang maong hari mga kaigsoon ko, hallelujah, nahimong nga nawala siya mawad-i og paglaom. Hallelujah. Nagpaadto na usab siya og uban pang mga ulipon. Praise God. Nga iyang giingnan ang mga dinapit, tan-awa nahikay ko na ang akong kumbira. Nahikay na ang akong kumbira, naihaw na ang akong mga baka ug ang akong mga natig pinatambok ug andam na ang tanan. Usa pangadto kamo sa kumbira. Mao na sa ang gingon sa hari mga kaigsoon ko, hallelujah. Kung atong isgutan mga kaigsoon ko sa atong kinabuhi, praise God, sa atong kaluwasan. Unang-una mga kaigsoon ko, ang Dios nag-imbitar gyud kanato mga kaigsoon ko sa mga kaluwasan. Praise God. Gusto sa Dios mga kaigsoon ko, ikaw ug ako giimbitar ka sa Ginoo aron nga ikaw maluwas. Wala ang Dios magdumili kanimo, hallelujah, nga dili ka pasudlon. Praise God. Si Jesus mga kaigsoon ko, hallelujah, gikan pa sa Old Testament mga kaigsoon ko, atong basahon atong tan-awon mga kaigsoon ko ang kaagi. Ang mga katawhan niya mga kaigsoon ko, hallelujah, nga mao ang Israel mga kaigsoon ko, hallelujah, iya na gyud nga gitagan-an sa maong langit. Amen. No? Hallelujah. Praise God, hallelujah. Iya na rin gitagan-an sa Old Testament pa na ana ang pagtagana o nahimo mga kaigsoon ko nga iya siyang ang Israel mga kaigsoon ko gigabayan sa Ginoo. Hallelujah. Nga bisan man ang unsa may nahitabo. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Diha sa ilang pag lakaw mga kaigsoon ko diha sa mga sa bisan unsa, bisan pa man sa ilang pagpamuyok mga kaigsoon ko diha sa Israel. Hallelujah. Gihatagan og protection sa Dios ang iyang mga katawhan. Yes, amen. Praise God. Hallelujah. Apan sa diha mga kaigsoon ko, hallelujah, nga ang Dios, praise God, nakita sa Dios nga ang iyang mga katawhan mga kaigsoon ko, hallelujah, nagdumili, praise God, nagdumili sa maong gi-offer sa Dios diha kaniya. As gi-offer sa Dios dito sa taga-Israel.
Praise God. Atong mabasa mga kaigsoon ko nga sa diha. Si Jesus mga kaigsoon ko, hallelujah, nagplano sa tubos sa intirong kalibutan. Hallelujah. Ang nahitabo mga kaigsoon ko, praise God, ang mga taga-Israel nagsalikway hinuon ngadto sa atong buhay nga Dios. No? Gisalikway. Gihimo nga ilang wala nila gibaliwala nila ang awhag ug ang pagtawag sa maong Israel, sa maong ni Jesus makaigsoon ko ngadto sa Israel, ug ila kining gihimo nga gibaliwala makaigsoon ko ang kaluwasan. Yes. Praise God. Hallelujah. Apan kung atong basahon dili sa 5, apan ang mga dinapit wala lang nanungbaling niini og nang lakaw hinuon sila. Og usa paingon sa iyang uma ug usa paingon sa iyang patigayunan. Hallelujah. Sa diha nga giimbitar sa Dios nga kaigsoon ko ang usa ka tawo, ang katawhan gihimo nga gi-invite. Gusto sa Dios nga maluwas ang Israel mga kaigsoon ko. Hallelujah. Amen. Ang Israel mga kaigsoon ko nagbaliwala niya ng tanan. Praise God. O gihimo mga kaigsoon ko nga gihimo nila nga aduna sila mga nagkalain-laing mga dahilan sa ilang kinabuhi. Praise God. Mosab sa ato karon mga kaigsoon ko. Praise God. Daghan sa mga katawhan karon mga kaigsoon ko, hallelujah, ang nagumili sa maong Biblia, maong kaluwasan mga kaigsoon ko, pulong sa Ginoo. Ginumilian nila mga kaigsoon ko ang pulong sa Ginoo ngano tungod kay naag na sila'y namatan nga wala nga ilang relihiyon. O kibaluan nato mga kaigsoon ko nga ang relihiyon mga kaigsoon ko dili gyud ni siya makaluwas. Amen. Oh, praise God. Walay reliyon di na makaigsoon ko diya nga masunod atong mabasa sa Biblia nga maoy muluwas sa iyang mga katawhan. Kundili ang muluwas lang mga kaigsoon ko, hallelujah, si Jesus lamang mga kaigsoon ko. Muna siya mga kaigsoon ko nga sa diha nga ang tao imong sangyawan sa pulong sa Ginoo mga kaigsoon ko, naghimo sila nga nga ikaw himuon nila nga dili sila manumbaling sa maong mga pagsangyaw. Praise God. Muna nga daghan sa mga panahon nga daw sama sa usa ka ingon ani ba kung may tungod kang sa usa ka kasal mga kaigsoon ko nga ang Dios nagahimo mga kaigsoon ko, hallelujah, ug pag-imbitar sa mga katawhan nga gusto untana nga maluwas untana ang tanan. Amen. No? Hallelujah. O ingon dinhi mga kaigsoon ko, ug sa size samtang ang uban na nagdakop sa iyang mga ulipon ug ilang gidagmalan ug gipamatay sila. Praise the Lord. No? Praise God. Ang nahitabo ni mga kaigsoon ko sa diha nga ang mga ulipon sa mga sa hari mga kaigsoon ko, hallelujah, gipugos gyud mga kaigsoon ko ang gipugos gyud sa tao sa mga ulipon nga unta na imbitaron ang mga katawhan sa pagtambong sa maong kumbira. Apan ang nahitabo mga kaigsoon ko, gipamatay ang mga ulipon nga gisugo sa maong hari. Praise the Lord. Hallelujah. Ug ato pong mabasa mga kaigsoon ko sa Biblia nga kadtong mga tinun-an kaniadto mga kaigsoon ko, hallelujah, nga wala nila gipanumbaling. Praise God. Hallelujah. Nga wala nila tuuhi mga kaigsoon ko ang mga pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Nahimo mga kaigsoon ko nga ilang gipamatay. No? Praise God. Gipamatay sa maong mga katawhan nga giimbitar hinuon. Hallelujah. Praise God. Imbis kisugo ra to nga imbitahon mo ang katawhan mga kaigsoon ko, hallelujah, gihimo mahinuon mga kaigsoon ko nga ilang gipamatay tungod sa ilang kasuko. No? Praise God. O kini mga kaigsoon ko, hallelujah, atong mabasa ug atong mapanag-ingnan sa mga apostoles kaniadto nga daghan sa mga katawhan nga mga apostoles, hallelujah, bisan pa, hallelujah, dili mga apostoles. Praise God. Ug ang mga unang Kristohanon kaniadto, praise God, nga gipamatay sa mga Hudiyo. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Og ang hari nasuko ug gipatuan sa iyang masundalo ug gipamatay ang maong pamumuno ug gipasunog ang ilang mga syudad. Praise God. Giparusahan sila sa Ginoo mga kaigsoon ko nga tungod kaniana sa iyang mga ulipon sa Dios mga kaigsoon ko, hallelujah, gipamatay man hinuon nila. Praise God. Og siya mingon sa iyang ulipon, andam na ang kumbira sa kasal apan dili takos kadtong mga dinapit. Hallelujah. Og ang hari mga kaigsoon ko nag-ingon nga andam na, preparasyon na ang tanan mga kaigsoon ko, hallelujah, naihaw na ang mga baka, hallelujah, giluto na ang mga
adobo bisan unsa ang litson giluto na mga kaigsoon ko, hallelujah, apan ang iyang mga igiimbitar, hallelujah, dili takos ang mga dinapit. Kanang dili ba ang ayan, kanang wala sila mo anhiba, o kanang wala mo respond sa invitation sa maong hari, mga kaigsoon ko, hallelujah. Maupod ang atong kaluwasan, mga kaigsoon ko, hallelujah, nga sa diha nga kita, praise God, hallelujah, samtang naapata, mga kaigsoon ko, sa maong kahilayan, giimbitar ta sa Ginoo. Ikaw ug ako giimbitar ta niya, mga kaigsoon ko, hallelujah, aron nga kita, mga kaigsoon ko, praise God, hallelujah, maluwas, praise God, tungod kay ang kaluwasan nga giandam sa Dios, hapit ta gyud moabot. Amen. No? Hallelujah. Praise God, hallelujah. Og salamat sa Ginoo, mga kaigsoon ko, nga kita ni-respond sa maong invitation sa Dios. No? Salamat, mga kaigsoon ko, nga naminaw ta, mga kaigsoon ko, God. sa maong invitation sa Hallelujah. Ginoo. Og salamat, mga kaigsoon ko, hallelujah, kauban ta ni ana sa maong kasal o kumbira, mga kaigsoon ko. Praise God. Praise God, hallelujah. Busa sa 9, mga kaigsoon ko, hallelujah, ingon sa 9, busa pangadto hinuon kamo sa kadalanan. Og bisan kinsay inyong ihibalag dito, dapitan ninyo sila sa kumbira. Amen. Amen. Samtang, mga kaigsoon ko, hallelujah, nga ang mga ang Israel wala gipanumbaling, mga kaigsoon ko, praise God, hallelujah, ang maong invitation sa Ginoo, niadto ang Dios, mga kaigsoon ko, ang iyang maulipon niadto sa mga hintil. Ang buong pasabot niini, mga kaigsoon ko, kanang mga kining mga taong hallelujah, nga kung diri atong basahon, ang mga ulipon niadto sa kadalanan ug ilang gitigom ang tanan nga ilang gibalag, mga dautan ug mga maayo ug ang kumbira sa kasal na puno sa dinapit. O pwede, mga kaigsoon ko, sa atong kaluwasan, nga kita, mga kaigsoon ko, hallelujah, gihimo ta sa Dios, nga gipili ta. Yes. Gihimo ta, nga gikuha ta sa Dios, mga kaigsoon ko, gikan sa atong pagyunang sa pagkasala, pagka makasasala, mga kaigsoon ko, hallelujah, o giimbitahan ta. O niata, naan na ta, ready na ta sa maong akong bira, mga kaigsoon ko, hallelujah. Ang buot pasabot niini, mga kaigsoon ko, nga kitang tanan imbitado sa maong kasal. Hallelujah. Ang gusto na kong ipasabot kaninyo, mga kaigsoon ko, hallelujah, nga dili sa diha nga ang mga Israel, mga kaigsoon ko, wala mo dawat sa maong kaluwasan, mga kaigsoon ko, hallelujah, mao nga kitang mga hintil nahimo, mga kaigsoon ko, nga kita ang gihimo nga gihatagan og kaluwasan sa Ginoo. Ang tanan nahimo mo na kita sa mata sa Ginoo, kita ang dautan, mga kaigsoon ko, kita ang mga sinukwa, wala gipanumbaling sa una sa Ginoo, mga kaigsoon ko, tungod kay ang pagtan-aw sa Ginoo sa ato daw sama lamang sa mga iro. Kita mga hintil, Hallelujah. mga iro ta, mga kaigsoon ko, hallelujah, makasasala ta atubangan niya. Apan tungod sa kaluoy sa Dios, gihatag ang kaluwasan ngadto kanato. Yes. Hallelujah. O kita, mga kaigsoon ko, nakadungog sa maong pulong sa Ginoo, mga kaigsoon ko, hallelujah. Og nahimo, mga kaigsoon ko, nga ikaw ug ako, hallelujah, praise God, nahimo nga na-appeal sa maong kumbira, praise God, hallelujah. Og dili sa atong gibasa, mga kaigsoon ko, ang ulipon miadto sa kadalanan og ang ilang gitigom ang tanan nga ilang gihibalag, mga dautan man og mga maayo og ang kumbira sa kasal na puno sa dinapit. Hallelujah. Amen. Ang nahitabo, mga kaigsoon ko, tungod kay kadtong mga big timer nga mga kadtong mga bigating, mga kaigsoon ko, nga giimbitar sa Ginoo, mga kaigsoon ko, hallelujah, nga mga tao wala man nagpatalingog sa maong imbitasyon, mga kaigsoon ko, ang gikuha niya kadtong naas kadalanan, praise God, kadtong mga pinihig, mga kaigsoon ko, nga wala untana, dili untana niya himuon, mga kaigsoon ko, nga iyang imbitahon, apan tungod kay wala may tao nga niimbit ni namati dito sa mga giyang giimbitar, mga kaigsoon ko, nipunit na lang siya diha sa mga kadalanan. Ang mga dautan ug ang mga maayo, mga kaigsoon ko, nahimo nga iyang gikuha, mga kaigsoon ko, praise God.
Apan sa 11 makaigsoon ko, hallelujah, sa pagsulod sa maong hari, aron sa pagtan-aw sa mga dinapit, sa verse 11 makaigsoon ko atong basahon, nga apan sa pagsulod sa hari, aron sa pagtan-aw sa mga dinapit, nakita niya dito ang usa ka tawo nga wala magsulob og bisti alang sa kumbira sa kasal. Hallelujah. Samtang mga kaigsoon ko, hallelujah, nga naa na, praise God, sa sulod sa kumbira sa kasal, mga kaigsoon ko. Nakita sa hari, mga kaigsoon ko, nga naay usa ka tawo nga dili ingon og bisti sa maong para sa kasal. Kaya bang unsa man ning tawhana? Kung una siguro tong hari, unsa man ning tawhana nga imbis na ata sa kasal, nagbisti naman hinuong para pang uma. Kaya ba? Praise God. Hallelujah. Nasabtan man nato, mga kaigsoon. Amen. Yan. Hallelujah. Ang kanang nga tao, mga kaigsoon ko, maoy iyang sentro sa iyang mga mata, nga iyang nakita, nga kanang tawhana, mga kaigsoon ko, wala magbisti nga angay sa kasal. Praise God. Yan. Og atong hinumduman, mga kaigsoon ko, kakining bisti, mga kaigsoon ko, hallelujah, mao kini ang pagkabalaan. Amen. Amen. Praise God, hallelujah. Magsulog ta og pagkabalaan sa atong kinabuhi, mga kaigsoon ko, hallelujah. Hallelujah. Nga ingon nga angayan ta, mga kaigsoon ko, nga mosulod sa gingharian sa langit. Yan. Ang mo pasabot ini, mga kaigsoon ko, nga pag-abot nato, mga kaigsoon ko, sa gingharian sa langit, hallelujah, pag-abot nato sa pagkatapos sa kalibutan, mga kaigsoon ko, sa pagbalik sa Dios, mga kaigsoon ko, ikaw ug ako, hallelujah, praise God, tan-awon sa Dios ang imong mga binuhatan. Amen. Ayaw pag-ingna nga ikaw bautismado na sa pangalan ni Jesus, mga kaigsoon ko, hallelujah, nagsalig na ka kay ikaw luwas na. Praise God, hallelujah. Makita, mga kaigsoon ko, nga gikinahanglan sa Dios ang imong pagkabalaan. Amen. Praise God. Gusto sa Dios, mga kaigsoon ko, hallelujah, nga marepurma ka. Yes. Amen. Gikuha ka sa Dios, hallelujah. Gikan sa yunang sa pagpakasala, mga kaigsoon ko, aron nga gihugasan ka din, mga kaigsoon ko, hallelujah. Aron nga ikaw dili na mo balik dito sa pagpakasala. Amen. Praise God, hallelujah. Ang kaluwasan mo gud, mga igsoon ko. Mga igsoon, praise God, hallelujah. Daw sama sa usa ka tawo nga naligo. Kanang naligo, mga igsoon ko, praise God. Usa ka naligo ka sa diha nga ikaw nagkalapok kaniadto. Gikaliguan ka, gihugasan ka, pinaagi sa bautismo, mga igsoon ko, praise God, hallelujah. Ang gusto sa Dios, mga igsoon ko, nga dili ka mobalik ngadto sa pagpakasala. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Walay gusto sa Ginoo, mga kaigsoon ko. Praise God. Nga dili ka mubalik sa pagpakasala. Apan kung ikaw, hallelujah, nagpakasala ka pag-utro. Praise God. Sa diha kay ikaw nabautismohan. Gisupak kaya po nimo ang kabalauran sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. Bisag bautismado ka, mga kaigsoon ko. Hallelujah. Mahimo, mga kaigsoon ko, nga dili gid ka maluwas. Amen. Amen. Kay ang kaluwasan, mga kaigsoon ko, praise God, importante ang tanan. Proseso ka na ang kaluwasan, mga kaigsoon ko. Yes. Gikan sa pagtuo, paghinulsol, pagpabautismo, o ang pagdawat sa balaang Espiritu Santo, mga kaigsoon ko. Gikinahanglan ang tanan. O ang pagkatapusan, mga kaigsoon ko, mao ang pagkabalaan. Hallelujah. Praise God. Ingon ang Biblia, nga kung dili ka balaan, dili di ka makakita sa Ginoo. Amen. Usa, mga kaigsoon ko, hallelujah, gikinahanglan. Ayaw pagsalig kay ikaw bautismado na sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Dili nato saligan kana, mga kaigsoon ko, nga moingon dahil ta nga luwas na ta. Praise God. Yes, maluwas ta pinaagi sa bautismo, mga kaigsoon ko, hallelujah. Tungod kay kana proseso na. Ang punta ko pasabot, mga kaigsoon ko, nga gikinahanglan nga step by step atong buhaton ang tanan nga requirement sa Ginoo. Kita, mga kaigsoon ko, naa na ta sa maong proseso sa pagkabalaan. Yes. Praise God, hallelujah. Ang gusto sa Dios nga ang atong kaulingon magbaripurma. Tungod kay nagdako, nagproseso, nagdako ta, mga kaigsoon ko, hallelujah, ug mahimutang hingpit at tubangan sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Nasabtan ba nato, mga kaigsoon ko? Amen. Mao na siya ang gusto sa Ginoo. Dili ingon nga kita, mga kaigsoon ko, na bautismohan ang hallelujah, nga magsalig na ta. No? Bautismado naman tagtanan dire. Praise God, hallelujah. Gikinahanglan, mga kaigsoon ko, ang reformasyon sa Praise atong the Lord, kinabuhi. praise the Lord, Praise God. hallelujah. Ipakita sa Dios, mga kaigsoon ko, ang imong pagkabalaan diha sa Yes, iyang atubang. amen. Gikinahanglan, mga Hallelujah. kaigsoon ko, hallelujah. Nga daw sama ka sa ang gusto mo sa Ginoo, mga kaigsoon ko, nga ang iyang mga katawhan mahisama kaniya. Hallelujah. Amen. Praise God. Kanang ma-reflect pud ang imong ang dagway sa Dios diha sa imong kaugalingon. Praise God.
O na ang gusto sa Ginoo nga ang tanan nga imyang mga sugo imog yung pagatumanon. Praise Praise God. God. Wala kisay pwede nga himuon mo kay sungko nga imong himuon nga ihipig makay sungko nga dili nimo tumanon. Tungod kay makay sungko masayang ang tanan nga imong himo makay sungko imong hallelujah. Pagpangalagad kani adto og sa usa lang ka bisis makay sungko hallelujah mahimong mapakyas ka. Amen. No? Praise God, hallelujah. Wala siya nga sa 11 apan sa pagsulod sa hari aron sa pagtan-aw sa dinapit nakita niya dito ang usa ka tawo nga wala magsul-ob og bisti alang sa kumbira sa kasal. Hallelujah. Og siya miingon kaniya giingnan niya ang tawo nga katong wala magbisti sa kasal makaisun ko hallelujah. Migo naon sa ba nga misulod ka man dinhi nga wala magsul-ob og bisti sa nga angay sa kasal. Hallelujah. Og ang tao wala makabati o wala makatingog og ang hari ingon sa iyang mga sulugon gapusa ninyo siya sa tiil o gamot og ilabay ninyo siya ngadto sa labawong kangitngitan sa guwa dito ang mga tao na naghilak og na nagkagot sa ilang mga ngipon. Manay mo pasabot sa Ginoo makaigsoon ko nga gikinahanglan makaigsoon ko nga atog yung reformahon ang atong Praise kinabuhi. God. Amen. Praise God, hallelujah. Gikinahanglan nga unta ang matag usa magasunod diha sa kabubuton sa Ginoo. Mo na gusto sa Ginoo. Praise God. Amen. Kay ang Mateo City 21 makaigsoon ko balik-balik na ko ni siya. Nga akong giingon nga akong isulti kaninyo. Nga dili ang tadan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasunod sa gingharian sa langit. Amen. Praise Praise God. God. Ayaw pag-igna nga sige kag simba makaigsoon ko adlaw kada Domingo nagsimba ka. Pero kung ang imong kinaiyahan makaigsoon ko kung imong pamatasan ang imong paggawi nga atubangan sa Ginoo makaigsoon ko dili kauyon makaigsoon ko sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Mahipay makaigsoon ko, praise God. Nga kitang nga maglunang na lang ta sa pagpatasa tungod kay kawang laman ng God. tanan. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Muna ibuot pasabot sa Ginoo. Nga kung gusto kang maluwas makaigsoon ko, praise God, muhimo ka sa iyang kabubuton. Praise God. Imo nang sundon ang tanan nga kabubuton sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Ayaw pag-ingon nga bugnaw ka nang naa ka sa tunga. Tungod kay dili gusto sa Dios nga mahimo kang yawan noon, mahimo kang langit noon. Ang gusto sa Dios nga kung asa ka, langit nun ang imong mga batas, ang imong mga binuhatang mga kaisun ko. Hallelujah. Praise God. Mo na gusto sa Dios mga kaisun ko. Praise God. Mao nga gikinahanglan nga giwarningan ta sa Biblia. Nga gusto sa kung gusto nimo nga maluwas mga kaisun ko. Hallelujah. Gikinahanglan nimo nga magpisti ka diha sa pagkabalaan. Hallelujah. Ang pisti mga kaisun ko kuha ni siya mga kaisun ko hallelujah sa maong pagkabalaan. Bisan kinsa nga dili balaan mga kaisun ko dili yun makasulod sa gingharian sa langit. Muna siya nga mga kaisun ko kay daghan ang gipanagtawag apan jutay ra ang pagapilion. Praise God. Praise God. Daghan ang mga gitawag sa Ginoo mga kaisun ko. Unta mga kaisun ko usata nga mahimo mga kaisun ko praise God nga makasulod sa gingharian sa langit. Amen. Ang pulong sa Ginoo mga kaisun ko hallelujah dili kini gipamugos apan kini ginawarning sa mga katawhan mga kaisun ko. Amen. Giwarningan ka samtang naa pa kay panahon. Wala ingon nga basin pag-abot nimo dito sa hukmanan mga kaisun ko moingon ka nga wala ko kapati niya nga mga pagtudlo. Adlaw kada Domingo mga kaisun ko giwarningan ka sa Ginoo hallelujah nga kana mo imong buhaton apan kung ikaw mga kaisun ko hallelujah kahi ang imong dili gyud ka mosunod sa kabubuton sa Ginoo mahimong masayang ang tanan. Hallelujah. Praise God, hallelujah. Ang pulong sa Ginoo mga kaisun ko hallelujah nagapahimangno lang kanato. Kaya kinahanglan nato nga magtarong ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Yes. Ang pagpangalagad sa Ginoo makaisun ko dili mo nga usa o duwa basta lang magabot ang tagsimbahan. Dili na ingon ana makaisun ko. Praise God. Ang pagpangalagad sa Ginoo makaisun ko reformasyon sa atong kinabuhi. Reformasyon sa atong mga pamisti makaisun ko. Bisan unsa man makaisun ko hallelujah. Panagway nato makaisun ko ingon nga usa ka Kristohanon. Ang atong dipinsahan makaisun dili kay ang atong kaugalingon kundi ang dipinsahan nato ang maong
kadungganan sa Ginoo. Isip usata mga kaigsoon ko, hallelujah, nga Kristohanon og nahibal-an sa tibuok kalibutan mga kaigsoon ko nga kita mga alagad sa Ginoo o mga Kristohanon. Pusa matguna nato ang atong kinabuhi mga kaigsoon ko, hallelujah. Matguna nato ingon nga kita mga Kristohanon bisan unsa man ang atong mahitabo sa hallelujah. Praise God. Gikinahanglan nga atong daw-daon mga kaigsoon ko, hallelujah. Nga ang Dios walay pinili mga kaigsoon ko, praise God. Kung ikaw iya sa Ginoo, praise God, iya gyud kang kuhaon. Pero kung dili ka iya sa Ginoo, bisan unsa nimo kadibutid diha sa Ginoo mga kaigsoon ko, dili uyon sa kabubuton sa Ginoo ang imong gibuhat. Hallelujah. Mahimo mga kaigsoon ko, praise God, kadili gyud ka makasulod sa kalyarihan. Amen. Hallelujah. Salamat sa Ginoo mga kaigsoon ko, praise God. Ang atong oras alas 11:44 na. Praise God, og ako nang ihatag sa atong pastor.